ang sitwasyon. Nagimuha nga malipayon ka sa pasakit, nagihatag mo sa kuha karon paita po. Abi ko ba nga matarong ka sa tanan na butang, ipaasa mo lang ang gugma ko og sa lain kagiuban sa unsay hinungdan. Nagihatag ko naman kanimo ang tanan, kulang pa ba ang mga pagsakripisyo para imo kong pasakitan, pagkasakit sa dughan ug wala ko damha. Nga inani ang ako ang madatnan sa imuha, di pa lang gataka kay gihigog mata ka, pero wala ko damha nga mo biyagas ako ug sa karon wala gyud pag-asa nga mo balik ka sa ako. Ay padayon ko na lang gyapon ang gugma bisan wala na ka, pero nganong siya pa